Hapon naman. Magluto sa ko. Pre, hindi imong pirada dara, pre. Oy, pre! Nagluto kog tubig, pre. What? Wa kay wala mi bugas. Luoy pod nimo, pre, oy. Tagoon ti kag bugas, pre, na dito sa balay nako, pre. Maulaw man ta ana, pre. Pero dirag ulaw-ulaw, pre. Pare man ta, tabangon ti ka. Pilit jud ko sa imo ba? Sige, pre, mo kuha sa ko bugas, pre. Hulak lang diri ah. Sige, pre. Madam! Madam! Unsa man to, yaya? Disturbo kayo ka ba na Facebook ko? Pamputol gid ka sa akong moment, yaya ba? Nag-chat-chat pa mi sa akong crush ba? Eh, gikilipog ka, madam. Alangan. Eh? Madam, unya lang pag-crash-crash dira. Sige sa to atong playground. Iman ako natabraw, yaya. Unya, siya magtrabaho ato, ako. Ano ka nakitrabaho diri ah? Kalagot gyud ni mo, yaya. Mahalag maglagot-lagot ka dira. Manilig dito. Asak di to si Sidi. Wala gyud na nilig diri. Nani gyud si Sidi tapulan kayo. Bisag manilig lang, di gyud niya makaya. Tuon ako be. Dugayan ni pre oy. Hapit naman maluto akong tubig. Sidi! Anong wala man ka nanilig sa playground? Nanilhig man ko dito, madam. Usa nanilig? Kita kang kalat kayo dito? Wala pa man ko nahumana ato, madam. Nganong wala pod man nimo gihumana? Nakitaan kong mami ato, masaba na pod ko ba? Nagluto pa man gud ko, madam. Pag humanan na ako diri, madam, ako na to tiwason. Dapat sa mo si de, una unsa akong gipatabraw sa imo ha. Sige, madam. Ako na to adtuon ron. Sorry lang, madam. Nahon na nako imong batrabaho sa ako ah. Bantay ka sa ako si de ah. Sige ra kagatik-atik na muli imong papa. Di na tumuuli si de. Gibiyaan na ka ato. Imong mama, wala na to'y plano muuli. Muuli man to sila, madam. Palangga man ko ato. Nanrabaho sila para makaskwela ko, para na ako'y balon, o para makabayad ko sa sundo. Ah, bahala ka dira si di, basta tiwasa to. Ay, naaligi si Madam Kila, pre. Nangasaba pag yun. Kalooy sa akong pre. Isabaan na po niya. Parte ko ni malditahan si Madam. Doon na ako sa pre. Akong tabangan. Ikaw si di ha, ato ato. Ay, nalagi ka, Madam. Ano di ay mabuot ka? Ay, wala, Madam. Pangutan na lang ko. Kaya pangutana pangutana dira sa ako ah. Basig apil na ko ka ikasaba. Ay, Madam. Gwapa bitaw ka? Sige ka kasuko, Madam, ah. Mapangit good ka. Ayaw ko ati ka dira, pre. Matuo lagi ko ah. At ako na ko kag 1,000. Gwapa bitaw ka, Madam. Pautang ko na, be. Mangutang raman di ay ka. Pre, naawa na kasi si Madam, no? Hadlok siya, pre. Kay magutang man ka. Kanigo si Madam Pre, kuripot kaayo. Pero dito sa eskwelahan, paatsyo kaayo. Bitaw, pre. Pero asa naman tong bugas, pre? Pre, matay pre. Wala naman may bugas pre. Pasmutaan ni pre. Ay, kabala ka dira pre. Mangutang ko sa tindahan para na kay malungag. Kay kabalo ko, dili na pautang si Madam sa imuha. Lagi, pre. Di pa utang si madam sa ako ah. Daghan na daw ko utang. Napuno na ang listahan. Di man good ka mo bayad pre. Bayad-bayad pud. Wa man gud ko'y kwarta, pre. Wala pa badala. Si mama ug papa. Ay, gilak pre. Gimingaw ka sa ila pre. Limingaw na ko ka mama ug papa, pre. Dugay na sila, wala ka uli ba?